nanasad sa atong programa mga higala. Nag-ingon diri sa title, no? What authority tells me. What we are after is a revelation of authority, which is a revelation of God Himself. For He and His authority are inseparable. Naingon diri no sa Exodus chapter 5 verse 1. Naingon siya diri sa we've all encountered people who are dissatisfied with the leaders over them. They complain about ineffective techniques or unwise decisions and how they negatively affected their lives. No? Sige, kuan diri sa Exodus 5. Daing sa diri. Unya miadto si Moses ug si Aaron sa paraon umingon. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Ang Dios sa Israel, palakwa ang akong katawan aron saulog sila og pista alang kanako dito sa kamingawan. Gitawag sa ingon ba nga gusto sa Dios nga niabot ang panahon nga pagawso na ang mga Israelites sa Ehipto aron magsaulog sa pista sa dito sa kamingawan. Manay gusto sa Ginoo dito. Gitawag sa ingon nga dili pista ng saulog sa Dios ha. Hisgot siya og pista, Feast of Tabernacle na gitawag sa ingon ba ato sa kamingano, Feast of ato sa kamingawan na maghalad ang mga katawan dito ang mga Israelites sa Ginoo. Dili sa mga Dios ha. Dili mingon nga magpista ka taron kay pista ni San Pedro, pista ni Juan. Dili, nagfiesta sila para sa Ginoo, pangalan sa Ginoo, dili sa katong mga santos. Wala na siya, wala na sa Bible. Pista diya sa Ginoo nga maghalad ang mga katawan ngadto sa kamingawan, ngadto sa ato sila dito. So mo nag-instruct sa Ginoo sa kang Moses ug kang Aaron, no? We are better off without you. Arita. Naingon siya dari sa Exodus 5:1 na unya miadto si Moses ug si Aaron sa paraon umingon mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Palakwa ang akong katawan aron makasaulog sila og pista alang kanako dito sa kamingawan. So gitawag siya ingon ba nga nagkinahanglan kayud kita og nga kita kay gibuhatan sa Ginoo. Nagkinahanglan kita og paghalad ngadto sa Dios, no? Nga sa ingon ni ana nga malipay man ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, unsay tubag niya paraon? Hindi mo sa dali. Mingon ang paraon. Kinsa ba nang Ginoo nga motuo man ako kaniya ug motugot ako nga palakwon ang mga Israelinhon? Wala ako makailan ni anang Ginoo. Ug dili ko usab tugutan ang mga Israelinhon sa paglakaw. Ito pag si Moses o si Aaron, nagpakita ka na mo ang Dios sa mga Israelinhon. Pusa kon mahimo tuguti kami sa paglakaw ug tulo ka adlaw dito sa kamingawan aron makahalad kami ug mga halad sa Ginoo nga among Dios. Kay kun dili pamatyon nila kami pinagi sa balatian. Pamatyon niya kami pinagi sa balatian sa gera. No? Kung dili di ay makahalad, kung dili di ay
alagad ang mga Israelinhon no sa Ginoo. Sa gingon pamatyon sila pinagi sa gera. So gitawag sa gingon ba ang kini ang panghitabo karon pod sa Israel para pod ni mensahe kanila no nagingon diri nga kung dili daw sila maka alagad sa Ginoo pamatyon sila pinagi sa gera no? Karon nagira ang Israel ug ang Gaza ug sa panang mga nasod gitawag sa gingon ba muna nga gusto sa Dios nga pagawson sila kay aron maghalad sila ngadto sa Ginoo dito sa kamingawan kay kun dili sila pagawson ni Paraon kundi sila makahalad ngadto kundi sila makaalagad ngadto sa Ginoo pamatyon sila sa Ginoo. Balik ko na ko pagbasa mitubag si Moses og Aaron nagpakita ka namo ang Dios sa mga Israelinon busa kon mahimo tuguti kami sa paglakaw og tulo ka adlaw dito sa kamingawan aron makahalad kami og mga halad sa Ginoo among Dios kay kun dili pamatyon niya kami pinagi sa balatian og sa gera no gitawag sa gingon ba kung dili sila makahalad sa Dios dito sa kamingawan pamatyon sila sa sakit o sa gera. So karon nagira ang Israel no so gitawag sa ingon nga panahon nga pahinumduman gid sila sa Ginoo nga kinala mga lagad gid sila sa Dios nila no Dios namo Dios natong tanan kinala nga sila special magud sila nga kuan sa Ginoo gitreat sa Ginoo ba no mo na nga kung dili gani sila magtinarong sa pag-alagad sa Ginoo patyon sila sa balatian og sa gera karon nagira ang Israel so magprita nila nga maluwas gid ilang mga kalig makabaton gid sila og kaluwasan naingon usab sa Jerusalem no kay connection ra man na sila so karon ginatandog sila sa Ginoo kay basin og nakalimot sila pod no pahinumduman sila sa Dios so mo na siya no unsa gid ka pinangga ang sa Ginoo ang mga Israelites nga aron makapangalagad sila sa Ginoo nga pagawson sila sa Ehipto so nagdumili si Paraon sa pagawas nagdumili si Paraon sa pagpagawas pero kana bang panghitabo karon bitaw na unsa gingon alaot sad kayo ng mga tawhanan nagpasakit sa alaot kay ng mga tawhanan nga nagasakit sa mga Israelites no kay ang Ginoo mo'y batok nila so naging sila sa 13 o 21 5:13 Exodo 5:13 Exodo 5 verse 13 to 21 naiingon sa diri giapura sila sa mga nagdumala kanila nga nagaingon himuan ninyo ang maong himuan ninyo ang maong gihapong gidaganon sa tisa matag adlaw sa amin atong ginahatagan pa kamo og dagami unya gikastigo nila ang mga kapatas nga Israelinon og gipangutana nganong wala man ninyo mahimo ang gidaganon sa tisa ug kinahanglan inyong himuon gahapon ug karon busa mi padayon miadto dayon si Paraon ang mga kapatas nga Israelinon og miraklamo manong ingon man ini ang imong pagtatar kanamo nga imong mga sulugon wala na kami hatagi og nagami apan ginapugos kami nga maghimo sa mao ra gihapon gidaganon sa tisa og kastigo pa kami sala kini sa imong mga tao miingon
ang paraon. Labihan kamo ka tapulan mao nga nagahangyo kamo nga tugutan kamo nga mulakaw aron maghalad kunuhay sa Ginoo. Balik kamo sa inyong mga trabaho. Dili kamo hatagan o dagami apan maura gihapon ang kidaghanon sa tisa nga inyong himuon. Tungod kay mi-insister man ang paraon nga himuon gayud nila ang gidaghanon sa tisa nga ginapahimo kanila kada adlaw. Nakita sa mga kapatas nga Israelinon nga maglisod gayud sila sa dihang nakabiya na sila sa paraon. Nakita nila si Moses o si Aaron nga nagahulat kanila. Miingon sila kang Moses o kang Aaron, hinaot unta nga silutan kamo sa Ginoo kay tungod kaninyo nasuko kanamo ang paraon ug ang inyong mga alagad tungod sa inyong gihimo sa inyong gihimo nakakita sila hinungdan sa pagpatay kanamo. So nagdumili gid ang paraon. Nagdumili ang paraon sa pagpagawas kanila sa Israelites kay gusto nilang magsige gapong buhat tung tisa ba. Ginaulipon sila pagpaayo. So nasuko ang Ginoo kanila. Nasuko ang Ginoo sa kang Faraon na dili sila tugutan. Pero ang Ginoo mao'y nagpanalipod sa mga Israelites nga naingon nga kining gubat dili gubat sa kundi ang Ginoo may mustan niini. So nag-ingon diri sa Exodus 11 na grabe kay kalupit ang paraon sa mga Israelites. Kung ano naman gani mga nasod nga nagpasakit sa mga Israelites, muna giingon din na nga manubagid sila sa Ginoo niini. Kay nag-ingon man ang Ginoo nga ang pulong sa Dios na kung kisa ganito nga nasod kanang nasura nagapasakit sa Egypto ba nagpasakit gipasakitan nila ang mga Israelites. So ihapon nga silutan. Nag-iyon diri sa Exodus 11. Sige sa 11. Exodus 11. Exodus 11 verse 10. Nag-ingon sa kini nga mga milagro gihimo ni Moses o ni Aaron atubangan sa paraon apan gipatig-a sa Ginoo ang kasing-kasing sa paraon o wala tuguti sa paraon ang ngamubiya ang mga Israelinon sa iyang nasod. So gipagahi sa Ginoo na gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Faraon para mapayag ang iyang gahom. Pinagi kang Faraon mapayag ang gahom sa Dios. Para sa Exodus 9 sige niya Exodus 9:12 nag-ingon siya dere apan gipatig-a pagayod sa Ginoo ang kasing-kasing sa Faraon ug wala siya maminaw kang Moses ug kang Aaron sumala sa gisulti sa Ginoo kang Moses. Ang gisulti sa Ginoo kang Moses nga pinagi ka sa Faraon mapahayag ang iyang sa tibuok kalibutan ang iyang gahom. Sa Gis 20:27 sige ingon niya apan gipatig-a gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing ni Faraon ug wala parakwa ni Faraon ang mga Israelinon. Nya mingon ang Ginoo kang Moses, iisa ang imong kamot ngadto sa langit aron matabunan sa ilabihan nga kangit-ngit ang tibuok Ehipto. Busag giisa ni Moses ang iyang kamot sa langit ug mingit-ngit ang tibuok Ehipto sulod sa tulo ka adlaw. Walay migawas sa ilang balay sulod sa tulo ka adlaw. Kay wala man sila'y makita apan may kayag sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelinon. Gipatawag dayon sa Faraon si Moses ug ingnan, sige simba na kamo sa Ginoo. Dada ang inyong mga pamilya apan ibilin ang inyong kahayupan. Apan mitubag si Moses, kinalandan una mo ang among kahayupan aron makahalad kami ug mga halad nga sinunog alang sa Ginoo nga among Dios.
no? Dada na dado na mo ang tanan namong kahayopan, wala gayoy ibilin bisan usa kanila, kaya wala kami kabalo kung unsa nga mananap ang ipahalad sa Ginoo kanamo. Mahibaluan lang namo kini kung atuan na kami dito, apan may patig-ag hapon sa Ginoo, ipatig-ag hapon sa Ginoo ang kasing-kasing ni Faraon ug wala niya sila palakwa. So hinana no, unsagid ka kagamhanan ng Ginoo, kay daghan kayong mga salot, napo ka mga salot ang nahitabo sa Ehipto natong higayon na. Arita sa Exodus 16. Ang ingon siya dito sa Exodus 16. Tres. Ingon siya. Miingon sila, maayo pagipatay na lang kami sa Ginoo dito sa Ehipto. Dito makapag gusto pa kami kaon ug pan ug karne, apan gidala ninyo kami dinhi ning disyerto aron mga matay kaming tanan sa kagutom. So warning no, warning sa mga tanang mga nahitabuan man ang mga Israelites nini, pero address gini na tong tanan nga nangalagad og Ginoo, no? Moabot gani sa panahon sa atong mga kalisdanan, wilderness, no? Tuan naman sila sa wilderness, no? Gitugutan naman sila ni Faraon nga gitawag sig ingon ba nga maabot gani sa tuang human na tuno natugot na napukasalot dito, human na natugot na ni Faraon. So naghalad sila dito niya, niabot sa punto ba nga paglabang nila sa Red Sea niya dito sa Kamingawan, maputi pag nila, no? Maputi pag journey nila dito, mapato sila ka gitawag siya nga dito na to sila, wapato sila napagawas, wala pa to sila napagawas ngadto sa kuan, dito pa sila sa Kamingawan na dito pa sila nagalibot-libot, niabot sa panahon nga kining kagutom ba, nireklamo sila, mingon sila, maayo pag gipatay na lang kami sa Ginoo dito sa Ehipto, dito makapagusto pa kami kaon ug pan ug karne, apan gidala ninyo kami dinhi ining disyerto aron mga matay kaming tanan sa kagutom. So diri sila igas kagutom. So mao gyud ni mga higala, maabot gani sa ato ang wilderness sa mga kagutom, dili lang kita magbagulbol, no? Dili ta magbagulbol ug atong pasalamatan ang Ginoo. Giunsa man to si Ginoo sila dito naman to sila sa Kamingawan, no? Nagbagulbol sila, nakalabang na to sila sa Red Sea, nakalimot sila sa gibuhat sa kaayo sa Ginoo sila, nga giliwas sila dito sa napukasalot, kay naalagi ang pabor sa Ginoo sa ilaha. Unya tanan na gibuhat sa Ginoo sila sa mga mulabay ba nga mga kaadlawan, mga semana, mga bulan, dili lang gid ita malimot sa gibuhat sa Ginoo sa tuwa na moabot gani sa wilderness at udyang pamalandungan ang pulong sa Ginoo, no? Address man ni natong tanan, nahuman naman ni sa mga Israelites buhat sa unang panahon, pero kini siya address ni natong tanan. Moabot gani sa panahon nga wala tay kwarta, wala tay bugas, wala ta bisan unsa atong mahikap din na gitawag na siya wilderness sa atong kinabuhi. Hello, moabot gani na siya nga dili lang gyud ita magbagot-bot, dili ta mingon nangalagad na noon ko Ginoo,
niabot naman noon sa akong kalisdanan. Inana no, so diri makita nga nibak to sila, nibak sila una-una nga dito may pag dito na lang may pagchis Ginoo ato sa ipto dito makakaon pamigpan mga karne. So inana no nga unsa may naagian nato sa unahan. So pasalamat ta sa Ginoo ana niya karon niabot ang kalisdanan. Pasalamat gyapon ta sa Ginoo. Makaingon ta ba nga kanang atong pamalandungan nga Lord. Salamat din ng tanan. Makakaton ng gitag pagpasalamat. Dili kay magsigit og bagulbol. No? Dili kay magsigit og bagulbol ka masuko man Ginoo ana. No? Masuko ang Ginoo nga magbugulbol ta niini mga higala. No? Masuko ang Ginoo. Unsa giingon dire? Na nagbugulbol sila no kay wala na sila makaon, gutom na. Giingon sila sa Numbers. Unsa giingon sa Numbers? Numbers 14. Giingon sa ganun. Take note ha, maabot gani sa atong mga kalisdanan, wala tay kwarta, wala tay mahikap din na wilderness din na sa atong kinabuhi. No? Na sa 14:4. Numbers 14 verse 4. Nag-ingon siya dire. Og nag-ingnanay sila sa usag-usa. Maayo pag magpili kitag pangulo ug mamali kita sa Ehipto. Mo na ilang giingon no. Nakalimot sila nga gisakit sila maayo ni Faraon dito. Di pagpasakit ni Faraon sa ilaha dito, garescue gid sila sa Ginoo. So yung ana day mga hingala no. Unsa man ang atong maagian karon dili ta malimot sa ato na gian sa unang nilabay nga gitabangan ta sa Ginoo. Inana no. Dili lang gid ay ta malimot. Pero ang mga Israelites nalimot. Ano man ang ilang ginawa na ang karon lang. Wala sila na ning bak sa ilang pas nga maayo ang ilang naagian. Kita sila sa milagros sa Ginoo. Nakakita sila unsa man ang tanan gibuhat sa Ginoo kanila. Wala lang gihapon sila makakaton. So gusto lang sa Ginoo mga higala day karon. Magkaton lang gyud ta. Magkaton lang gyud ta. Ato jud i-apply sa atong kinabuhi. Magkaton lang gyud ta. Ar sa Exodus 16. Sige ingon sa Exodus 16. Naingon siya. 8. Ingon siya. Maingon pagayod si Moses. Hatagan kamo sa Ginoo og karne nga inyong kanon. Sa gabi ug pagusto kamo kaon upan sa buntag. Kay nadungog niya ang inyong mga pagbagulbol ngadto kaniya. Dili kami ang inyong gibagulbulan ko dili ang Ginoo. Kinsa bagod kami nga dili man kamo mo reklamo kanamo. So no, nakatawa na reklamo sa kang Moses. No? So kinsa man tang mo reklamo man. Kung reklamo ta sa ilaha sa mga dito ta na reklamo sa Ginoo. So sa ilang pagbagulbol gaingnan sa Ginoo. Sige. Kaon mo karne. Buntog. Padalag buntog. Grabe ka. Daghan gid sa buntog no. Okay. So what I discern. You may consider yourself wiser than the children of Israel who judge by the obvious and the immediate effects of their leaders' decisions. You may fancy yourself more spiritual like Joshua. You would have discerned Moses was right and never responded as the children of Israel did.
did you would have been right there with Joshua. That may be true, but we must be cautious before making such assumptions. The Pharisees adamantly instead, if we had lived in the days of our forefathers, we would not have taken part with them. Matthew. So grabe ilang naagian dito sa wilderness. Tugos ilang pagkamasupakon. Sa ilang pagka so gitigaan sila og karne, no? Datagan silang karne. So arito sa Matthew. Matthew 23. Verse 30. Sige, ang dali sa pulong sa Ginoo. O nagaingon kamo nga kun ana-ana kamo kaniadto sa panahon sa inyong mga katigulangan, dili unta ninyo patyon ang mga propeta sama sa ilang gibuhat. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo sa mga tao nga nipatay sa mga propeta. Kung basahon po balik, o nagaingon kamo nga kun ana-ana kamo kaniadto sa panahon sa inyong mga katigulangan, dili unta ninyo patyon ang mga propeta sama sa ilang gibuhat. No? Hallelujah. Ani man gud ang hitabo nga kadtungod pa sa pagkadili matinuon, makabuhat og dili maayo. Kay kun matinuohon lang ka sa pulong sa Dios, dili jud ka makabuhat og labag sa balaod sa Ginoo, no? Nga kada bang unbelief ba kulang ka ikaw pagtuo bitaw. So dili gid pwede nga kinahanglan nga tuo ka karon kaman dili na sunod, tuo ka karon sunod dili na sad. So gusto sa Ginoo ba nga permanente bitaw ang imo bitaw nga pagkuan sa Ginoo. Dili ba mo inclinar ba ang imong pagbati? Mao unta nay gusto sa Ginoo. Di mo inclinar ang pagbati. Apan muos mong gid usay ang pagkatawhanon. So mo na nabati sa mga Israelites na nakulangan sila ang pagtuo sa Ginoo. Mo na nga wala nila nalikayan ang pagbagulbol, pero dili makalipay sa Dios nga ang pagbagulbol. Kay maniingon nga gusto sa Ginoo nga dili ta malimot ba kun unsay iyang gibuhat sa ato. Dili gusto ang Ginoo malimot unta ta sa iyang gibuhat sa ato. Kada bang hantod karon buhi gihapon ta, hantod karon mahitang lawas, no? Dili ta malimot nga salamat Lord, salamat Ginoo sa kaayo nimo nga kanamo. Bisag unsa kami pagka makasasala, imo gyapon mi Ginoo nga pasaylo, imo gyapon kami Ginoo nga gibuhi antud karon, no? Nga ilabi na sa unang nga naabay gipang patay nga ang mga katawan bitang wala mandog sa Dios, pangpatyon ang mga alagad sa Dios, no? Totoo mga propeta sa una ya karon ilang gyapon gibuhat masama na karong gubat ron sa Israel. Ay kung ina dili mo laban ang Ginoo sa ilaha, no? Ang giingon diya sa pulong sa Dios, iblis na tong Israel atong iampo ang Israel hantod ang Jerusalem, ang mga katawhan sa Dios nganuman nakabaton biya tag kaluwasan tungod sa ilang pagwala pagtuo sa Ginoo, nakabaton tag kaluwasan. So karon ato tong nabasa no nga ang giingon ni Moses kang paraon, pagawas sa mi kay maghalad mi sa Ginoo didto sa kamingawan. Kay
kung dili mi makahalan, patyon mi, no? Pamatyon mi sa mga sakit, sa sakit ug sa gera. So karon gigira man ang Israel. So nagpasabot nga gitandog pud sila sa Ginoo karon, basi nakalimot na. Pahinumduman lang sila sa Ginoo. So kita, di wa tay hunong pa. Maampo gyapon ta sa Israel. Nga maabot din silang kaluwasan. O kita po, magatrabaho po ta sa gisugo sa Ginoo. Nga magsangyaw ta siyang pulong. Who put him in that position? You may question, what if I discern that my leader is not making a very good choice? Should I still obey him, knowing he is headed for misfortune? As I look back at my serving years, I remember many times when I felt this frustration. They are making a bad decision. They're missing God. They've been negatively influenced. I just can't submit to this. Yet, more often not my unbroken heart was manifesting its independence. I've served as an administrative assistant to my pastor for a year and found myself questioning many decisions. Bisan pa ang mga leader, adunay pagkamali sa pagdesisyon, big hapon ta. No? Mutahod gihapon ta, kay kana sila, kisa may nagbutang sila, ang Ginoo ba nagbutang sa ila. Experience has taught me when God questions me, He is about to expose my falter wisdom. I responded, yes, Lord. Did I put you in the position of pastor, or did I put him in the position of pastor? I said, you put him in the position. The Lord quickly said, that is right. Therefore, I will show him things I don't need to show you, and many times I will keep the wisdom of his decision from you on purpose to see if you will follow him as he follow me. No? Ang Ginoo may nagbutang niya ng pastor sa church na kita bisag pag naay magkamalian nga sa tan-aw sa kuan ubig hapon ta, dili para sa tong example ba sa mga Israelites nga dala man nimo dinhi aron lamipat yun ana, no? So gibutangan tag leader sa Ginoo kay mo na yung giya nato. Wala nagibutang nga kuan din na ang member mo ay mo kanang muasta ba. So ubigid ta, muubigid ta sa pastor, muubigid ta bisan pag naay mga desisyon nga mga nakuan kay sila manggod na mo atubang sa Ginoo. Sila raman po na may mga manubag, so kita ubi lang gid ta, no? Ubi lang gid ta. Dadaan dito. So ubi ra gid ta, no? Aron mo nag-ingon ni nga sa atong kinabuhi nga dili man kita mo yun pili sa pastor, kun dili ang Ginoo man pili niya na nga mo na ibutang dira. So mo na nga bisan pag adunay mga desisyon nga sa atong tan-aw nga dili kuan, pero sila magwid kay istorya sa Ginoo na before na sila mo trabaho mananghid na sila sa Ginoo ingon ana ug naaman sila ilang kinaugalingon nga pagdesisyon sila ra man puy manumag sa Ginoo. Muna kita mga member igor kita mo obey, no? Dili ta magbagulbol. So ana lang no nga at least man lang dili ta maka disobey sa Ginoo, no? Dili ta maka disobey sa Dios. Kung ni-follow ta niya, sa mga ni-follow ta sa Ginoo. Ano no?
Pero wala man pud siguro mga pastors nga magtudlo og kanang ano kay nag-amping biya po na sila sa ilang kinabuhi. Pero naalam po yung mga desisyon pod nga labi na balik ko na po na ko ha naa sa fivefold minister. Kanang fivefold minister dapat na na sa mga church kani siya no makumpleto siya ba kinala na ang pastor ani mo kuan gid siya na teacher, evangelism, gitaw siya ingon mga prophet, apostle kani sila no nasa time nga mamati pud ang pastor ani kani man ang pastor siya man maoy mo bow down gid ni siya sa pastor no mo bow down gid ang pastor ang kini ba mo bow down gid siya sa pastor kani man mo ni pastor kini ang lima mo bow down gid siya sa pastor sa mga niubi sila sa Ginoo no ug ang kini mga tingog ni ani bansay-bansayon pud sa pastor isibo pud sa pulong sa Dios no isubo pud sa pulong sa Dios ang inahang ginabuhat ana sa so muna sama ka Moses pero kung ang mga members kani daghang pagbagulbol so dili gid matarong ang pagdumala sa like Moses na gitaw si ba niubos tud sila pero bagulbol bahin sa mga pagkaon nila nana so wala day tanang bagulbol sa ato ang leader kun dili dito tas Ginoo ng bagulbol kinsa gud sila atong bagulbolan kay sa unang gud na panahon atong makita ba nga sa pagdumala ni Moses ito sa wilderness kanunay lang sila naghahangad kang Moses kanunay bang naghahangad ba wilderness ba ya sa walang wala so adto gid sila dito maghangad sa leader so kay unsam po ilang kuanan dito kay wilderness ba ya walang wala so niabot gid sila ang kagutom ang leader mo ilang gikuan giungso kanunay ba no gidala lang minimo dinhi mamatay mi sa gutom may pangubalik dito pagkuan mag-leader nga lain so kana di ina na di matanga sa tao dili na mahimot ang Ginoo ni ana no dili mahimot ang Ginoo ni ana no ito sa ingon na tagaan jud og trabaho aron dili masali sa leader hello sa pagkakaroon wala na pud na siya no naaman siguro apan nay usa ka pundok mga bless gid siya sa Ginoo millionaire siya no ang tanan niya mga membro muanha man sa iya iya gitaga ang trabaho no tagaan yung trabaho kina man siya daghang mga ari-arian nga katrabahuan sa iyang mga members so murag diha pod sila nang inabuhi so glory to God nga ana ba no nga kahapsay ang usa ka leader nga naay ikapatrabaho gipanalangin nang sa Ginoo nga dili pod lisod ang mga member kay ang leader mo may giuna og panalangin nung may giuna magpanalangin ang leader no so muna ang mga galamay niya medyo dili pod ingon mapigutan kay naa may mga negosyo nga iyang gipamutang no na pakaingon ba nga tuloy-tuloy ang laban na murag ang mga members ba dili makasinati kayo ug ka wilderness kay naa may trabaho nga iyang ipatrabaho gidato man siya maayos Ginoo
Mm. So una iyang mga member na naon nga natakdan pud sa iya ba nga usa siya ka leader, natakdan ang iyang mga member nga wa pud naglisod ba ana no, kay iya man tagaan og trabaho, daghan kay siyang mga gipapatrabaho no, tag iya gud siya og kuan, tag iya siya og mga naa siya mga franchise bang gipangpalit nya dayon naapod siya kanang farm no, nga grabe kadaghan has iyang mga members kuna iyang gipapatrabaho no, wala gid sila naglisod, naaman sila ko pero iya yung taga ang pamaagi aron dili maglisod iyang mga member. So naa nagtrabaho sa iyang mga company na ano, so muna nga siya may giuna, ang leader may giuna pag bless ana muna iyang mga members na atong wala mga trabaho taga ang trabaho. Daghan kay siya ari-arian na para tuloy-tuloy ang laban nga dili na makaadto og laing lugar aron manginabuhi naa na sa iya nang ginabuhi. Ana no, naa na sa iya kay sa akong nakita sa iya sa una good sa iyang mga testimony nga niabot sa time na walang-wala sila yung ana no, pero niabot sa time nga karon gibless gid siya sa Ginoo, maayo uban siya ang pamilya mo na nga ang iyang mga members nga walay mga trabaho gitigaan yung trabaho kay dako naman kay iyang company nga daghan naman kay siya mga company nga daghan siyang negosyo nga gipatrabaho sa iyang mga members ana no, gipatrabaho sa iyang mga members mo na nga iyang mga members na dili gid lisod, so tuloy-tuloy ang laban unya may nang iyang mga members na anay trabaho mag-conquer sila mga tao po dito aron sad na operan po do trabaho, so dili na lisod ang pag-conquer sa ilaha nga kuan kay labi na mga trabaho, so makakuan man gito maka trabaho gid siya ang company. So yung anak no, gibliss pud siya sa Ginoo. Nakita pud sa Ginoo ang iyang kasing-kasing no. So arita sa Proverbs 21. Sige yung dire. Verse 1. Maingon nga mausab sa Ginoo ang pagdagayday sa suba. Mahimo usab niyang usbon ang kasing-kasing sa hari sumala sa iyang gusto. So walay laing makapausab sa kasing-kasing ang Ginoo lang. Kasi may tag-iya niini. No? Lagi siya sa dos. Alang ka nato husto na gayud ang tanan natong ginahimo. Murag sa atong una-una husto na. Pero sa Ginoo, apan ang Ginoo nagasusi kun unsa gayud ang atong tinuod nga motibo. Mas malipay pa ang Ginoo kun buhaton nato ang husto ug matarong kaysa paghatag kaniya og mga halad. Sala ang pagpagsigarbo ug ang pagkamapahitason. Mailhan mo ang taong daotan pinagi ni ana nga kinaya. Kung magplano ka og maayo ug kugihon, sigurado nga muuswag ka. Apan kung magdali-dali ka, sigurado nga mapobre ka. Ang pahandi nga nakuha sa pagpanglimbong dali rang mawala o mahimong usa ka lit-ag nga makamatay. So ang pahandi daw kuno nga dali ra. So ang imong daw kuno nakaplagan nga bandi dali ra mawala. No? Pag-inom pa nga
ginaplano gid siya bitaw no, ginaplano gid siya sa sakto. Ang Ginoo may kabalo sa motibo na ng tanan, no? Ang Ginoo kabalo sa motibo na ng tanan. So mo nag-iyon ato na tayo mga plano, ato gid panangin sa Ginoo. What if we know it is a bad decision? Like, masa may bad na decision? Parita sa Esther, kinala na itong mga desisyon. Panangin na ito sa Ginoo, kung insakto ba ni Lord, insakto ba ni akong desisyon, Lord? Kung insakto ba ni Ginoo na imo gining katugutan, o dili na may katugutan, Lord, o dili ni insakto nga desisyon, Lord, ayaw na lang po Ginoo, no? Ayaw lang po itugot, Lord, kung mapahamak na lang po ni sa kuha. So mo na nga kinahanglan gyud nga mananghita sa Ginoo. Kato sa Esther, nag-ingon sa dire sa Esther nga si nagplano og daotan ang tao, pero wala ginagikatugutan sa Ginoo, no? So gitawag sa gingon bang kung ano naman kay plano sa mga isikat tao nga daotan, dili ka magpalampuson. Kaya ang Ginoo may mo stand niini. No, ang Ginoo may mo stand niini. Yan, there is a 1 Samuel. Parito sa 1 Samuel 17:34. Nayon sa dere, apan mitubag si David, dugay na akong tigbantay sa mga karniro sa akong amahan. Kung dagiton gani sa leon o oso ang karniro, gukdon ko kini og lambusan og ilugon pagbalik ang karniro. Kon musukol siya kanako, gunitan ko siya sa liog og lambusan hangtod mamatay. So, grabe si David. Usa siya ka magbarantay sa karnero, no? Kung naaga ni mga lobo nga mukuan siya ang mga karnero, labanan gyud sa muni saktong magbarantay. Labanan gyud sa magbalantay kung tukbon sa lobo ang karnero. Maingon usab diri sa espirituhanon nga bahin, no? Kung ikaw usa ka magbalantay, so makita gani nimo nga ginadaog-daog painon pa nga susihon gyud, no? Susihon sa magbalantay kung naunsa na ang mga karnero. Kumusta na mga pagbati sa mga karnero? Alo. Nga gitawag si ingon ba nga? Grabe kayo ang pagbuhat ni David sa iyahang mga karniro nga gibantayan. Labanan gid niya kung ano nanay lubo nga mutukob sa iyang mga karnero.
Arita sa 1 Samuel 25 verse 24-31. Sa dihang nag-abot na sila, midali-dali si Abigail og kanaog sa iyang asno, miluhod sa tubangan ni David, agig pagtahod kaniya, maingon siya, palihog sir, pamati ako na lang ang pakasada. Hinaot nga dili. 25-24. Okay. Hinaot nga dili mo tagdon ang dautan nga sinabal. Angay gayud kaniya ang iyang ngalan nga Nabal, nga ang bot pasabot buang-buang. Sir, wala gayud ako makakita sa mga tao nga imong gipadala. Karon gipugnan ka sa Ginoo sa pagpanganimalos ug sa pagpatay. Ipanumpa ko gayud sa buhi nga Ginoo ug kanimo nga ang imong mga kaaway ug ang tanan nga buot mo pasipala kanimo silutan sa Dios sama nga silutan niya sinabal. Kung mahimo sir, dawata kining mga gasa akong gidala alang kanimo ug ihatag sa imong mga tao. Palihog pasaylo ako sa akong mga pagkulang. Sigurado gayud nga ang Ginoo maghimo kanimong hari, ingon man ang imong mga kaliwat, tungod kay nagapakigubat ka alang kaniya. Hinaot nga dili ka maghimog dautan sa tibok mong kinabuhi. Bisan pa og may mugukod kanimo aron sa pagpatay kanimo, tipigan ka gyapon sa Ginoo nga imong Dios. Sama sa tao nga nagatipig sa malong butang apan ang imong mga kaaway may sama sa bato nga gibala sa tirador. Kung matuman na ang tanan nga maayong mga butang nga gisaad sa Ginoo kanimo ug mahimo ka ng hari sa Israel, dili ka hasulon sa imong konsensya tungod kay wala ka maniwalos ug mapatay sa walay igong hinungdan. Ug kun hatagan ka na sa Ginoo ug kalampusan, palihog ayaw ako kalimti. Miingon si David kang Abigail, dalaygon ang Ginoo ang Dios Israel nga nagpadala kanimo karong adlaw sa pagpakikita kanako. Sa salamat sa Dios sa imong maayong paghuna-una ug sa pagpugong mo kanako sa pagpanimalos ug pagpatay niining adlaw. Kung wala ka magdali-dali sa pagpakikita kanako, wala untay mahibiling buhi sa mga tao ni Nabal. Pagkabuntag kay mauna ka na ang akong ipanumpa sa buhi nga di Ginoo ang Dios Israel nga nagpugong kanako sa paghimo ug dautan kanimo. Gidawat ni David ang mga gasa ni Abigail, mingon, pauli ug ayaw na kabalaka, tumanon ko ang imong hangyo. So salamat kay si Ginoo niini nga sa kinabuhi bitaw ni David muabot man sa mga magbalantay ba, sa mga kahinaon, sa mga walang-wala, sa mga gitaw siya ingon na wilderness. So aduna say ipadala ang Ginoo nga mga tao nga mo comfort sa iyang gikinahanglan, like Abigail, no? Aduna may mga tao nga ipagkait kung unsa ang gikinahanglan, pero aduna say mga katawan nga ipadala sa Ginoo nga aron ma-fulfill ang imong gikinahanglan. Kay nakita lagi sa Ginoo sa usa ka magbalantay nga sincero, no? Maning ingon dira nga wala gyud pasagdi sa Ginoo gani ang mga langgam, na wala gani na sila magkalimyas, walay dapa. Unsa pa ka kita nangalagad og Ginoo, no? Mga magbalantay maabot sa walang-wala wilderness, na adyoy ipadala ang Ginoo.
like Abigail na wala big ito sila yung mahimo. Sila si David nagtago-tago man to sila. So kung kinsa man ang mo kuan sa magbalantay nga nagtinarong labanan gid sa Ginoo ana no. So muna nga dili gid pagkulangan sa Ginoo ang mga magbalantay kay naa joy i-provide suguon sa Ginoo no nga kini dalahan ni dito aron yung ana ba no. So salamat kay si Ginoo ni ana na ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong nga ang mga magbalantay nga nangalagad og matinud-anon di sa Ginoo dili gid tugutan sa Dios nga magutom no. Doon na may mga magbalantay nga pag-inom pa nga gipiyalan siya sa Ginoo ba nga sa kadagaya nga iya pud ibahin nga to sa uban like sa atong nailhan nga grabe ang kadagaya sa iya nga kinabuhi iya nga gipakuan sa iyang mga membro pung paniya aniha ang sa gihinungdan nga no nga gipadagaya gid siya sa Ginoo ani lang gilikayan gid niya magbalantay na siya gilikayan gid niya ang pagduda kay pung paniya wala gid siya nabutang og CCTV sa iyang tanang mga negosyo kana mga negosyo niya ang nag-atiman ana ihasad ng mga membro mo report siya sa iya sakto sad nga naa dunay kanang itawag sila ingon ba nga di ba ka malugi ba ay inventory kompleto na inana i-submit so makita man sad nga ning lago no ang negosyo wa pud ning daon so nindot gid nga ang ipahandol mga Kristohanon wala siya nabutang og CCTV oy unay giingon niya nga mateknikan ka tagbo ka kay manubag ra jud ka sa Ginoo na absilto man siya anak kay siyempre wala di gid siya magduda no munang nilago jud iyang negosyo wala mga pagduda no nilago iyang negosyo kay nga naman dili siya mabutang sa CCTV kay kun ikaw sincero ka ay dili jud ka magkuan na mahanlo ka sa Ginoo pero malagi ang iyang mga gipang kuan na din ipang butang nangalagad og Dios glory to God hallelujah muna nga grabe gid nilago gipadato gid siya sa Ginoo aron magkatabang siya sa uban so yung ana no muna nga wala sila nagalisod karon sa ilahang mga membro gitabangan niya anak manginabuhi yung anak sa so muna nga kuan yun siya bilyonaryo gid siya kay nakita si Ginoo yang kasing-kasing di biya pud lalim iyang kuan sa una yang kaagi salamat kay si Ginoo dili siya magbutang og CCTV wala siya nagbutang og CCTV kay pung pa niya tinuod man ka kanang alagad og Ginoo dapat sincero ka kay dili ka sincero mateknikan ka tagbaw ka siya ra man pud manubag daw di man pud siya may manubag sa Ginoo kung tinuod ka nangalagad og Ginoo di ka kabuhat ginana manang walay CCTV kay dako kayan kuan sa Ginoo dito ba makita ang tanang mabuhat walay natago may ana no muna nga nilago gid siya muna nga anang walay may doubt walay negatibo sa huna so muna siya salig siya sa Ginoo tanan kay anak si Ginoo dili gina manghilabot ana no so muna nga wala gi kuan siyang utok wala niya hugawi kay kanang tanan pinahulaman ra pud so glory to God na bless gyud na siyang kinabuhi no bisan ako na bless sa iyang kinabuhi uban siyang pamilya
no, gipilian siya sa daghan, gibless siya daghan. Pero wala ba na siya sa una gid. So, ni ko lang gid siya sa ano sa Ginoo ba. Ning gi painom pa. Gituman lang siya sa process sa Ginoo. So ana lang sa always humble. God bless.